Dila umang makabawi sa kita ang mga mananumay ug lingin nga mga prutas sama sa watermelon sa Zamboanga City. Atong sayro ng detalya niini sa live report ni Efren Mamak. Efren. Sara, ang taas nga demand sa lingin nga prutas karong panahon sa Pasko ug bagong tuig, maoy gisaligan sa mga mananumay ug lingin nga prutas sa Zamboanga City nga mutaas sab ang ilang kita karong holiday season. Excited na nga mo-harvest sa iyang tinanom nga watermelon sunod semana si Elmer Rodriguez, usa ka mananumay og watermelon sa Sitio Apasan, Barangay Bolong, Zamboanga City. In demand ang mga lingin nga prutas sa merkado karong Pasko ug bagong tuig tungod sa tradisyon nga magdala kini og swerte. Maskin pagimodo, alegre kay tiene kami maskin un poco pwede saka daw produkto. Maskin un poco lang, pwede alegre kami. Anaay duha ka variety sa watermelon ang ginatanom ni Kuya Elmer dinhi mismo sa iyang farm. Mao kini ang Sugar Ball ug ang isa mao ang Sweet 16. Mao kini. Pero matud niya, mas saleable kuno ang Sugar Ball kay mas tamis kini. Matud ni Elmer, sa pagpananom og watermelon, dakong hagit kuno kanila tungod sa kamahal sa presyo sa mga fertilizer nga epekto sa pagsaka sa presyo sa lana. 23 pesos matag kilo ang palit sa watermelon kung gikan sa punuan. Posibleng duna pa'y ipatong ang mga tindahan. Mas bonito tiempo antes sir kay antes barato pa mga fertilizer, mga veneno kontra ara bin karo ito do. Sumala sa city agriculture, ang watermelon usa kuno ka high value crop nga gihatagan sab nila og atensyon nga ipalambo. Ang Office of the City Agriculturist, tadali kita asistensya in terms of seeds, fertilizers, technical assistance, itya ng mga impermedad, dila mga syembra. Pwede tamin kita asisti kanila para asa kanila intra na insurance, mga crop insurance. Sara, mipasalig ang City Agriculture sa ilang padayon nga full support alang sa mga mananumay ug mga prutas tungod kay apektado sab kuno sila sa pag-usab-usab sa panahon, hinungdan nga maglisod gayud sila sa pagpananom. Sara. Okay, daghang salamat, Efren Mamak.